View. Dito lang katong sa ibaba baka itong mga kahoy ang mga lubi. Paling kuras li di oh. Makuha mo yan ang tungod. Magsugod na. Magsugod na nung. Magsugod na. Mana nih? Dili ka? Saka na ka dire? Wala pa. Drop lagi.
Wala na. Ang ano? Hindi na. Kani mo Diyos nga naging dalaan kay gahom sa tanan Diyos nga naging alaman ng Ginoo. Inaagi si mulay katapusan gahom mo lumayan ng hangin kami Diyos nga nas kahapon. Mga paginawot kami o Diyos nga ang mga pagkampo, mga pagpasalamat, mga pagpagamuyo. Mga paghangin karon amahan imo kinikugan ng pagtaling mo galon. Hinawton talod nga sa takna ni taknas kahapon ng Diyos ko tubig. Ang imong mulay katapusan nga sa lang yung magdanag di as matapusan dito. Among gihala di kan Ginoo ang kalag sa mga igsoon di tayo minit o Dios. Hinawton talod imo siyang hatagan og kahayag gikan Ginoo siya makasulod diha sa mga kapahulayan. Kung sa mga kalapasan kamalian mga kakulangan ng sityatan ning nahimong Ginoo kabuhi pa siya. Hinawton talod nga imo tapos ang kaluot kay dangat diha kani. Ug nagahangyo kami amahan nga ikaw kay talon magahupay Ginoo sa kaguol kabalaka kasakit ug gibati karon sa mga pamilya kitutungod kami. Pamilya Jimenez ulit Nero Ginoo. Hinawton talod ikaw magahupay dili tanan. Bisan pa man o Dios ning taknas kahapulong Ginoo magapanginaot kami amahan nga ikaw gid mismo mao ang manunay sa pagsulat sa among mga ngalan di as libros kinabuhi. Ug hinawton talod imong abihan nga manunay ng kasing-kasing sa papaminaw ning balaang pulong Ginoo nga diin kahatag ug paglaom di as nagusa na Ginoo. Bisan o Dios kami may kamatayon mga lawas Ginoo apan mabuhi. Kini gitugyan og isang pinaagi sa katapos ang gahom sa mga presensya sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan sa mahal sa Espiritu Santo. Amen. Ato ang paminawon no ang pulong si Ginoo. No. Dinhi sa pinadayag 14 13 nga nagaingon no sa kapasalig si Ginoo diha sa mga matagusan nato nga kung ang tao na diha sa pagkinabuhi diha sa ato ang Ginoong Jesucristo nga makakaplag og kinabuhi maka pahulay matud pa resulti si Ginoo kinsa katong tagan og kapahulayan si Ginoo hatagan og kini ang kinabuhing walay katapusan man siya makaalaga diha si Ginoo. Amen. Tumatud pa diri sa Pinadayag 14:13. Og nabati ko gikan sa langit ang usa ka tingog nga nag-ingon, sulat mo kini. Bulahan ang mga mamatay nga sukad karon mga matay diha si Ginoo. So usa ka sulti sa Ginoo gikan sa balaang kasulatan nga ang tanang nangamatay diha si Ginoo matud pa sa pulong si Dios bulahan nga naman. Matud pa niya bulahan gayud nagaingon ng espiritu aron makapahulay na sila gikan sa ilang mga paghago kay ang ilang mga binuhatan mo kuyog man kanila. So usa ka pasalig sa Ginoo nga ang usa ka alagad sa Dios nga namatay matud pa niya bulahan nga naman ang iyahang binuhatan, ang iyahang mga paghago mo uban, no? Ikaw nga namatay diha sa Ginoo matud pa sa Dios bulahan kay nga naman ang imong binuhatan ng imong mga paghago diha sa Ginoo dili makawang. Mo uban. Usa niini mga takna ang pasalig sa Ginoo diha sa matag usa nato ang kinabuhi. No? Although naatay kanya-kanyang panahon sa ato ang mga kaugalingon sa ato ang mga tagsa-tagsa ka kinabuhi. Matud pa niya ang adunay panahon na alang sa tanang butang. Panahon na alang sa tagsa-tagsa katuyo ilalom sa langit. So kung ini mga takna nining takna sa kahaponon ato amang gihatod diri ang atong igsuon. Usa ni katuyo no gikan sa Ginoo nga i-plastar.
No, usa ka purpose sa Ginoo nga ang tanan, no, babae lalaki, ikaw ako kitang tanan moabot gyud ang ato ang may kini ang ato ang limitasyon na agoy mamatay. No, matud pa niya dinhi. No, ingon ang pulong si Ginoo. Ang sa kadapit, ang tanan gikan sa abog ug ang tanan mo pauli sa pagkabog pag-usab. Bisan unsaon nato kini ang intake sa mga bitamina nga makapalikon sa atong lawas. Bisan unsaon nato kini ang panindot sa atong lawas moabot gyapon ang punto, ang panahon nga di ini kawa ko kitang tanan mo pahulay. Matod pa sa pulong sa Ginoo Ecclesiastes 3:3, panahon sa pagpatay, pagkamatay, panahon sa pagkabuhi. So naay panahon ang matag usa sa tuwa. No, wa ta kabalo kinsa amo sunod. Kabalutan nga naatay limitasyon natay kinakamatayon pero wa ta kabalo kun sa moabot ang kamatayon sa mga tag-usa nato ug kinabuhi. That's why si Pablo nag-ingon sukad karon aduna na gikatakan tagana kanako nga purong-purong. Nga niadtong unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo ang matarong nga maghuhukom. So naay reward nga ihatag sa Ginoo diha sa matag usa nga nagalagad sa Ginoo, diha sa matag usa nga nagkupot sa ngalan sa Ginoo, naay reward nga madawat. No? Usay pinaka-importanteng buhaton matud pa niya dinhi ang unang Korinto 15:1. Matud pa niya dinhi gipabot sa Ginoo diha sa matag usa mga igsoon. Buot kong ipahinumdum kaninyo ang maayong balita nga akong giwali kaninyo. Na inyong gipanagdawat nga niini na nagbaro kamo karon og nga pinaagi niini. Kamo ginaluwas kong inyong kiningkuptan pag-ayo gawas kong taphawra ang inyong pagtuo. So gikan di ay sa balaang kasulatan, gikan di ay sa maayong balita. Makadawat ang assurance, makadawat ang kinabuhi mo na katapusan nga ihatag sa Ginoo kung ang ato ang pagtuo lipon. Dili atik-atik, dili murag kani ang lastiko inat-inat. No? Niini mga takna matud pa sa Ginoo. No, ingon siya dinhi diya sa balaang kasulatan matud pa niya kay ang binuhatan sa matag usa mukuyog man kanila. Sumo ni pinaka-importante karon ni takna sa kapuno no, giagda ta. Giagda alang sa pagkamaynang tuson sa mga balaan sa mga nanagbantay sa sugo sa Dios o sa tinuohan ni Jesus. Giagda ang matag-usa sa pagkahimong balaan. Giagda ang matag-usa aron matarong, giagda ang matag-usa diha sa dalan sa Ginoo para inakabot sa gitawag og kamatayon nga pisikal. Maridi ang ato ang spiritual nga aspecto. No? Dili pa ni mao ang pinaka dako kay trahedya, no? Naapay mas pinakadelikado, no? The greatest tragedy of our life is not death but a life without Christ. No, ang pinaka dakong trahedyang mahitabo diha sa kinabuhi sa tao, ang pagkinabuhi niya nga wala sa Dios, ang pagkinabuhi niya nga wala si Kristo, ang pagkabuhi niya nining kalibutan nga siyara ang tag-iya siyang kaugalingon. No? Ang pulong sa Ginoo gipaabot diha sa matag usa sa tuwa nga kinahanglan tang muhatag og dako kayong mga pagtagad niini mga pulungan diha sa matag usa nato kag kinabuhi nganong kaha. Tungod kay matud pa sa Ginoo dinhi. Ingon sa diri sa Job 14:10, apan ang tao mamatay og ikalubong. So dili malalis ang gisulti sa Ginoo, oo ang gininahawa sa tao mabugto. Maputol na ay limitasyon, mamatay ang tao. Usa ang natong himuon. Hatagan natong pagtagad ang Juan 1:12 nagsulti. Sa tanang mituo, sa tanang misalig, siya nagahatag og kagahom sa pagkamahimong anak si Ginoo. Ang tanan nga nagtuo sa ato ang Ginoong Jesucristo, ang tanan nga misalig niining balaang kasalutan niining mensahe sa Ginoo. Ang maayong balita ngayon ipaabot diha sa matag usa sa tuwa. Paglao. Kinabuhing walay katapusan. Tuuhan. No? Tuuhan nato nga naman. Ato ang kalag na kasalalay. Ginapangandaman nato ang ato ang kaugalingon. Nga naman nga pag-abot ani dapat maplastar na ang ato ang espirituhan nga kahimtang. Nga naman basi nang tuo ta nga kini okay na, no? Kung maingunanin na ta okay na, no. Mao pa ni ang unang ang napay ikaduhang kamatayon nga ato ang atubangon para lang masayran sa tanan. Dili pa ni mao ang pinaka dakong kahityan, no? Physical nga kamatayon, unang kamatayon, ang spiritual nga kamatayon naapay. No, naapatay atubangon. No, diha sa dakong trono nga maputay in the white throne judgment maglinya ang mga patay, mga dagko ug bagagmay. Ngano para sa ngano maglinya?
para tanawon sa Dios kung ang ato ang pangalan na abas libros kinabuhi. Ug katong mga libro nga pag-abrihan, tanawon ang ato ang mga binuhatan. That's why niining mga taknaan, niining kapanahona, matutpa sa pulong si Ginoo. Ingon nga ang katubigan maito sa dagat, ug ang suba magakakunhod og mumala. Mao man usab ang tao mamatay ug dili na mobalik. Hangtod nga mawala ang kalangitan, sila dili na mahigmata. Dili usab sila mapukaw sa ilang pagkatulog. Sumao kini ang pinaka tinuod nga gisulti sa pulong si Ginoo. Bisan unsaon na pukaw, di na tumapukaw. Nga naman di naman wala na may kinabuhi. Bisan unsaon na kini ang pugong moabot gyud sa matag usa nato nga kitang tanan mamatay. Muhubas man gani da ang suba kung sa pagkaang ato ang mga kinabuhi. No? So niini mga taknaa ato aning hatagan og dako kay pagtagad ang pulong si Ginoo, no? Ikaw ako kitang tanan kalag nimo kalag nako kalag natong tanan nakasalalay ani. No? Ang ato ang edad wala nagpaubos kundi nagpataas. Indikasyon nga ang ato ang mga kakalawas na ay taning na ay limitasyon na ay pagkaputol sa ginhawa. So unsay solusyon? Duolo na to ang Ginoo. Duolo na to ang iyang mga pulong nga nagtawag diha sa matag usa sa tuwa. Matud pa niya dinhi. Kung adunay taong giuhaw umari sa kanako og minom, samusalig kanako sumala sa giingon sa kasulatan gikan sa iyang kasing-kasing, mudagayday ang mga sapa sa tubig nga buhi. Mao ni pasalig si Ginoo. Samusalig sa Ginoo na ay kalauman. Samusalig diha sa Ginoo matud pa niya sa tanang giuhaw sa pulong sa Ginoo. Hatagan niyang tubig nga walay bayad, libre. No, libre ka ng tubiga mao ang pulong si Ginoo. No, matud pa sa Dios, ingon siya dinhi. Ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Siya nga magasunod kanako dili gayud magalakaw sa kangitngit. Hinunua magabaton siya sa kahayag nga magahatag og kinabuhi. No? Sa tanan natong panahon, sa tanan natong desisyon sa ato ang kinabuhi, ang pinakasentro dapat si Ginoong Jesucristo. Nganuman siya ang ato ang kahayag. Pag wala siya sa ato ang kinabuhi, gubot ang ato ang mga unahuna, gubot ang ato ang pagkinabuhi diri kung wala kay Dios. Gani ang Hope 10:14 matupad niya dinhi. Ang taong walay Dios sa iyang atubangan dili gayud makaduol. That's why ikaw ako kitang tanan dapat tang magkinabuhi nga naay Dios ato ang mga kinabuhi. No? Ini mga taknaa ato ang paminawon ang sulti sa pulong si Ginoo dinhi nga naghatag og kining pagpahibalo matupad niya. Apan karon pinaagi kang Kristo Jesus kamo nga kaniadto na hilayo karon gipanduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. So una mao ni ang ato ang gipahibalo si Ginoo nga sa una kung wala kay Dios pigado. Pero tungod sa pulong si Ginoo, tungod sa mensahe nga gikan sa Dios diha matag sa nato na ay kahayag. Bisag na ay mga problema, na ay suliran, na ay ani nga sitwasyon sa atong kinabuhi. Na agyoy kahayag na ihatag sa Ginoo, na agyoy solusyon na ihatag ang Ginoo. No? Kini matud pa sa balahang kasulatan, no? Nga kung adunay taong mamatay, isulti sa balahang kasulatan nga ato agyong hilakan. No, ato agyong ipakita unsa ka sakit, unsa klaseng kaguol ang ato ang matagamtaman inig mawala ang ato ang minahal sa kinabuhi. No? Usa niini mga taknaa sa kautuhon. No? Ako ang gihangyo ang ato ang mga choir. No? Tung atong awita aron sa pagtuman sa Ginoo nga ang bautismo sa patay. No, ato ang pagabuhaton. Ingon nga kini mao ay sugo sa Ginoo ito sa pagbaon sa ato ang igsoon. No? Liiling kita. Sa ato ang choir. Ang kalabutang Espiritu
Asa ang pansyon? Tanaw. Last viewing nila. Oh, final viewing, final viewing. Oh, ganun niya lang. Pamilya, pamilya. Ayun, mga silang. Ay, yung patuloy yung luha niya. Patulig luha. Nalay ni no, tulag luha. Ano patulig luha niyo? Ito naman siguro. Sige na, sige na. Ay patulig luha mang. Wala. Hinahinay na gawas. Pauban na po. Sunod. Ako ni no, mag-anak ako. Ako, umagat. Yung papa, yung papa. Ano papasa? Sakit sa palihog. Peritaling. Ikuan ko, bro. Peritaling. Peritaling ko. Tawag ka palihog, bro. Uy, ako ni Oyo, yung lihog. Matumba, matumba. Ayaw niyo po na. Pero yung tanaw ka pa rin. Hindi nalalayan ka na po. Last viewing. Kasama